balaod ni Attorney Mark Tolentino karong taon-taon. Straight to the point. Doon at ay subayon po kay doon ay shooting incident nga nahitabo. Straight to the point. Karong taon-taon, dato na nga ihatag ang detalye kay Kamulo pa daw submit sa report nga dito na regional office. Straight to the point. Si Attorney Mark Tolentino sa kiniang balaod. Attorney Mark Tolentino, good morning. Katong mga suking tigpaminaw sa DXBC Butuan, Caraga Region, Agusan ug sa Butuan City. Kumusta mga Manila karon na attorney, stricto ba gyapon quarantine protocol? Sikto lagi ba gusto ta nako mo uli kadiya sa Butuan, mo nag Mindanao ba sa mag-old town diha na basing ma tanggong ta diha. So mo na nga hopefully maayos na ni. So hope mo gyapon, I know dia sa Butuan sa distrito gyapon I think para sa benefit man sila sa tanan, but unta na itibang-tibangon sad kay ang atos mga ekonomiya o ang atong pangnegosyo basing daho na kiipikto and hopefully kaya pa sa itong gobyerno na mo tabang aning atong mga katauhan labi na itong naipiktuhan sa COVID o sa ilang silang, sa edukasyon karon. Kaya I think mga pila kasiwala karon magsugod na ang public schools o mga private school karon nagsugod na. So unsaon kana nila pagkuan karon na wala pa ay sakto, di man tanan na ay computer, di tanan na ay laptop, na ay iPad, kumana pa ay gisuwat diya sa isa sa DepEd na educational paper na murag na double meaning. So then isakay na ay, so I don't know, hopefully masulbad dito na sa ang problema sa itong panggobyerno. Pero katong sa double meaning, di na to sa DepEd attorney, gikan na to sa saka private review center sa Zambales ba to? Oh, so isa ka private review center sa mga teachers. Teachers, okay. Ato na national sa nga hilisgutanan kay mi napagya ning proposal ni Congressman Arroyo na gusto niyang ma-postpone ang eleksyon sa 2022 local ug national kay mga hadlok lagi ang tao sa pandemic. Doon na ba'y chance ma unsay mga legal process para ma-postpone ang usa ka eleksyon nga balaod man eh? Di na ma-postpone ka sa Maramil kay na nasa itong atong batakang balaod. Kung i-postpone nila ang atong eleksyon, there will be a constitutional crisis except kung na ay constitutional amendment. So, kaya nakasuhat mo sa itong constitution every 3 years or every 6 years ang atong presidente, mahumanay ang termino. Ang atong mga senador, mahumanay lang termino. Mga congressman, mahumana. So, di gina pwede ma-otro. Ang pwede ma-move through a ordinary law ang kanilang sa mga barangay officials. So, unang sa barangay officials, usay mo, taas-taas lang mga termino, may mga extension silang term. But that refers only to the barangay official. But so good sa syudad, sa lungsod, padung sa atong presidente, klaro kina nasa itong batangang balaod na limited na ginagang term, 3 years, 6 years. So, kung otohon mo gani, otohon ang atong balaod. So, kung di ba otohon ang atong konstitusyon, kung di nila otohon na, there will be a constitutional crisis. Pero balaod lang, attorney, postponing the national election, pwede ba? Di na pwede ka sa Marmel. Kailangan na siya ang atong batakang balaod ang otohon. Kaya kung postponing the election, both pasabot anak ka sa Marmel, extension na siya mo gitago mo na na magitago alam na effect anak sa Marmel. Ang sultin lang kay na COVID ipospone ang election, but ang likod anak na argumento extension of term sa tanan mga public officials, which di na pwede kay very gilimit mo ng term sa itong public official. For example, ang congressman, 3 years lang, then katulo lang mo dagan, kuman 3 consecutive terms, senador, 6 years, 2 consecutive terms, vice presidente, 6 years, 2 consecutive terms, presidente, 1 term, no re-election. Klaro ka na sa atong batakang balaod. Kung for example, na balaod na gihimo, na i-postpone ang election, technically, ang epekto na extension of term and there will be a constitutional crisis except kung utuho na ito ang atong batakang balaod. Okay. Nalangot na ipasulod gamay, no, attorney, nga punto ni kalabot, naghisgot man kung may appointment sa usa ka general manager sa ANECO, din sa Butuan, nga i-question karon ni Engineer Kapilitan ang usa sa mga qualified applicant. Doon nalang reaction si Sir Boyet at lang i-accommodate gamay. Sir Boyet, go ahead, sir. Sige. Hinay lang monitor, sir. Go. Go ahead, sir. Hello. Oh, go ahead, sir. Pahinay lang imong monitor. Go ahead. Hello.
Si Ramil, no, mayong buntag sa DXB. Si Ramil, isa lang sa kuminto bahin sa appointment kang Engineer Kapilitan. Ang naitabo na si Ramil, si Engineer Kapilitan, mo ginahang nigawas sa process sa NEA. Siya gid ang nigawas gyud nga maoy nakakumply sa tanan nga mga requirements nga gipasa nga gi-required sa NEA. So ang subo lang nga paminawon nato karon kay dili sa gipalingkod diha ni Nolly na mukatkat diha sa anay ko, mao si Engineer Darwin nga diin usasab na siya aspiring candidate pagka GN nga wala kapasar nga sa gihimo sa process sa NEA. In fact, ang nag-sign sa iyang designation as a general manager sa ANECO, mao si board engineer Nolly, board president sa ANECO. When it comes to power nga mo appoint kang Engineer Darwin as a general manager, ang pangutana na mo karon ni Engineer Nolly, gi-authorize ba siya sa niya board nga siya ang mo appoint as a general manager ni Engineer Darwin? Kung naa may mga dokumento nga iyang gawiran nga gi-authorize siya, i-challenge na mo siya sa mga members consumers nga ipagawas niya. Kundi lang ihatag sad niya ang photocopy diya sa inyong stasyon para matinawan ang tanan. Sa masagi pamahayag ni Sir Eric ganina, klaro og tataw kaayo nga walay lain mo appoint or mo sign sa general manager sa usa ka co-op, mao lang ang niya board administer gadi niya administrator. Okay. Eden do nga giagi na nila sa AGMA sama sa iyang gipagawas nga istorya nga gi-endorse nila si Darwin sa AGMA. Pero ang AGMA walay kagahuman gyapon nga mo endorse labi na og GM process. Kung i-endorse man niya sa AGMA upon the approval of the niya board, i-approve pa na ang maong AGMA og na-endorse man nila. Sino pangutana? Kinsa man ang gi-endorse sa niya nga himo ang endorsement letter sa ANECO board? Mao lang si Engineer Kapilitan upon wala nila himo ana gi-endorse. Tama sa gitko ni Eric, Sir Eric ganina, tataw og klaro kaayo nga ang niya lang dunay kagahuman na mo appoint pagka-GM. Apan subo kayong palandungon, kaya ang appoint, ang endorsement gikan sa niya, ang Engineer Kapilitan, nga maunlan ang naka-obtain sa highest requirement sa niya, sila nang giblock o games. Wala nila daw at gi-define nila ang maong, ang maong endorsement. So, klaro kayo nga doon ay gihimo si Nolly nga dry doon na niya ang pag-appoint ni Engineer Darwin. Okay. Kaya kung maingon siya nga ang iyamang gong rebuttal ana, ipagawas ko no sa NEA kay gipangayo man daw niya ang result exam ni Engineer Kapilitan apan ang NEA dili makahatag. Question ako karon, kana nga mga document nga gihimo nila dito sa UP kanang lang examination confidential and other na di na pwede i-reveal sa NEA ang makakuha lang na NEA board, walay lain. Okay, sige, kung pangutan na ako siya si Engineer Darwin, nabayang ko siya nga nakapasar siya sa maong process. Okay. So challenge na ko siya, sir. Nga diin, kung naaba sa dokumento nga gawiran diya karon, nga gi-authorize sa NEA board nga siya ang ma-appoint ni Engineer Darwin as a general manager sa ANECO. Ihatag sa niya ang dokument nga si Engineer Darwin, ipakita niya nga gi-endorse sa NEA board. Para na, para mahuman ang maong sitwasyon diya sa ANECO karon. Okay. As a members consumers, nagpakabana mi, kaya hindi nila gusto nga ang mulingkod diya sa kooperatiba nga illegal ang pagkalingkod. Gusto nato ang tinuod yun nga GM nga gi-appoint sa niya. Okay, salamat sir. Thank you. Okay. Thank you kay Sir Ramela. Okay. Attorney, appoint imo papa no murag board po sa ANECO sa una? Mo siya si isa sa pioneer sa pag nag-organize kay sa ANECO. Tungwa pa toy ANECO ang Agusan del Norte o Kabutuan, isa siya sa nag-organize sa nang ANECO. Mga katunga kaya mga kayaan diha sa ANECO na kay ila sa akong amahan na isa gito siya pioneer sa ANECO na isa sa utok sa ANECO na munang naatay saktong suga diha sa Agusan ug sa Butuan. So, isa na siyang legacy na mapahimbog nato sa Agusan o sa Caraga region. So kining question sa appointment dapat ma-resolve ni sa NEA. Unta ma-resolve nila, but of course sakto ba tong gisulti atong caller, wala ko yung pangalan. Si Boyet, kay, Sir Boyet. Di man siya private institution ng ANECO, kung dili it's a technically it's a cooperative. So under the law sa ANECO, moagi maging National Electrification Authority sa NEA. So bogi na dapat buhaton. So at least ma-settle nila kay tungod ang mga personal interest sa ANECO basing mawad-an sa tagsuga diha sa unang panahon biya katong wa pa ni ANECO
problema ang suga sa Butuan, problema ang suga sa Agusan del Norte, o karon maayo na atong suga din ha, unta kana mga personal interest diya sa Aneco, di unta dili unta niya himog negosyo ang Aneco, kun dili unsay maka-benefit sa mga katawhan, labi na sa mga consumer, na muna ilang i-priority, dili ng kinsay may laki diha, kinsay dapat mo-inco diha, kinsay qualify diha. Ang ilang una naon, first priority, unsay makahatag kayuhan sa mga consumer sa Aneco. Okay. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me Landline within Metro Manila 7209-6203. I repeat po, 7209-6203. And mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-885-6203. And please follow me sa Facebook page ko natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page ko natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.